Mga kapuso, sa unang higayon, makita na ang award-winning documentary film sa GMA Pictures o sa GMA Public Affairs nga Lost Sabungeros dinhi sa Visayas. Tulo ka screening ang himuon sa Cebu Normal University IKC Hall sa Biyernes, March 28 ug himuon kini sa 1:15, sa 3:00 ug sa 5:30 sa hapon. Ang Lost Sabungeros usa sa mga finalist sa 2025 New York Film Festival ug ang docu-film screening gipangunahan sa CNU Broadcasters Alliance. Inighuman sa matag screening adunay talkback o tagaan og kahigayunan nga mahinabi sa mga mitanaw ang direktor ug producer sa maong docu-film. Sa mga interesado nga makapa-reserve og ticket, pwedeng mutawag ani nila. Mamahimo usab nga mo register gamit ang QR code nga makita sa CNU poster. Yayain na po ang ibang mga kapwa estudyante, pati na yung mga taga Cebu na panoorin ang limited run na ito ng Lost Sabungeros sa Visayas region. Para malaman ninyo kung bakit ito'y naging napaka-kontrobersyal, isa itong matapang at mahusay na dokumentaryo na gawa ng aking mga kasama.